Congrats sa 401, 140 sa nakarambol guys. Kamu guys sa naka duka pang tao ko ani. So, nakadaog manggid mo kung kinsa nakarambol pag hinahinay mo palit sa inyo ang mga palitonon sa Pasko ha. Para hinahinay ta daog pinahinay sa tagpalit. Okay? Para dilta mubuga ang kita ani tanan unya pohon. Usa ka number mo hatag og usa ka number mo para ninyo pang Pasko para sa Pasko jud pohon. Na usar jud ka kumbi nga ako ihatag ninyo. So daghang salamat niyo tanan sa pagsalig niyo sa akong number og sa pag-follow ninyo og sa pag-share and like sa akong video. Nag-comment po ko. Nangayog number o sa hiring ko. Kung ang siguro ni live ni mama ako. Hello mga kapobre. Ingon ani gid itang sugarol kay akong anak nang hinabi man ni siya nako tungod daw sa number na daw nag-text niya nangayog number unsa hiring. Nya nahibulong siya ngano man ni akong mama nga kon kay wa man siya kay bawgod nga pusta-pusta sa kuan ang hiring niya pero kabalo sila nga vlogger ilang inahan. So lisod yun ning anak nga kining usahay may medyo pagka-spoil bitaw. So mga guys, mo na ko mga anak, unta makuha tulunan sa ubang mga anak nga nagkanya-kanya na sila, ang usa nagluto, ang usa po nagbutang og kuan kanang palato. So nindot jud ning ang atong anak mga guys nga kung dagko na sila, kabalo na jud sila mo kuan sa ilang kagulang. Mao lagi na gay mga among kusina nagkay sa tanang kay. Plato guys. Dali. So ang uban diya nagsigtuag cellphone, ang uban po naglihok. So nino paminaw nung atong mga anak dagko na no nya maglingkod-lingkod na lang ta kay mumandar naman lang ta pero dili jud ta guys makakuan sa tong anak makadiman og kwarta kung unsa man pero ug muhatag maayo ug di maayo sad para nako. Kay dagko naman na sila so nangaon na media mga guys ug naghukad na sila ug nangaon nagkomento sa media istorya niya pagkahuman na magkaon. Ang usa ng laba, ang usa ng limpyo, ang usa sa naghugas plato, ang usa ga vacuum. Ang ako diri ga compute sa taong kus numero mao na nangaon mo manamig pangaon taon anak mga guys niya. Usa ga vacuum. Gayaw-yaw pa na siya kay niingon siya nako nga barog diha kay mag vacuum ko na sila og ato na lang puto ng atong istorya niingon ang akong anak barog diha nagsilang kag compute da.